is pride. All you need is pride. Pride detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Radio. Runda. 675. Ang takna alas 12:35. Ang tingog ni Yahuwah, pinagin ni Yahusha. Unsa ang orihinal na pinulungan sa mga kasulatan? Unsa ang tinuod nga ngalan sa amahan ug anak? Shalom, mga kaigsunan nga niya karon dinhi nagahulat sa atong pagsibya sa RPN DYKC 675 Cebu Radio Ronda. Kaigsunan, nadungog na nato ang tingog sa budyong mao ning mag-adto kita diha sa atong mga pagampo. Uban ni Brother Sakak, uban niyo. Langit nung amahan, salamat kayo Aba sa imong gihatag kanamo nga maanindot nga panahon nga diin ang kalihukan nga imong gitugyan diri kanamo amo kining nahuman sa dakong kalipay ug nahimong dako kayong kadaugan nga diin duha ka mga kalag ang nihimo og pakigsaad diha kanimo nga sila diin moalagad sa matinud-anon gayud sila tibok kinabuhi og kasing-kasing diha lamang kanimo o Aba Yahuwah. Salamat kaayo amahan sa diin sa mo mga pag-travel nga imo kaming safety o amahan kami karon nagaampo nga kini karon ang imuhang nga alagad nga magdala karon sa mensahe nga diin himuon usab nimo kining instrumento nga aduna na poy lain usab nga mga kalag nga diin musubitar sa ilang kagalingon diha sa imuhang presensya. Pinaagi ni Yahusha hamasyak nga imuhang bugtong anak nga moy amo nga manluluwas. Amahan, nagaampo usab kami ni adtong mga adunay mga gipamati karon nga diin ikaw magaayo sa ilang mga balatian, nga diin ikaw magahikap kanila. Pinaagi sa imuhang mga milagro. Kining tanan amahan pinaagi ni Yahusha hamasyak nga amo ang manluluwas akan. Kan. Dalaygon maisunan si Aba Yahuwah sa nindot kaayo nga mga nahitabo mga isunan sa pagampo ni Brother Sakak. Tinuod gid no nga murag taas kay ko no. Maisunan tinuod gid nga adunay duha ka mga kalag nga diin immerse karong adlaw. Si Brother Mark ang ihatong restored name kay Marak Yausap. Okay. Person who is being cleansed by Aba Yahuwah, maisunan. Then kauban niya mao si Sister Emma, which is ang iyang restored name kay Amanuyana. So, maisunan mo ni ang atong duha ka mga kaigsuunan nga diin nagasunod karon ni Aba Yahuwah seriously o diha sa immersion maisunan sa pangalan ni Yahusha. Ginawat nila ang maong covenant o pakigsaad. Pakigsaad ni Aba Yahuwah nga mahimo na silang committed, dedicated sa tibok ng kasing-kasing ug kinabuhi diha kang Aba Yahuwah. Labi na gyud diha sa pag sunod sa Torah, mga appointed times, ug ang pagkeep sa everlasting covenant. So muna may sunan nga dako kayo ang among kalipay, and I believe Aba Yahuwah nalipay sa nining tanan. Yes. Uban ni Yahusha may sunan. Karon ari kita sa nadungog naman nato ang mga pagampo og pasidungog, in other words pahibalo may tungod sa mga kaigsunan nga nagsunod karon kaniya. We would like also to declare shalom sa tanan nga naa karon. Yes, shalom sa tanan nagpaminaw. Nga naa sa inyong mga tagsa-tagsa ka mga radio sets. Aman. Nya bisan pa man katong mga kaigsunan usab nga magapaminaw sa Republis. Akan. Hinaot nga ang kalinaw ang baraka ni Aba Yahuwah overflow diha kaninyo. Labi na kamong wa panahuman og kaon siguro no. Upawahuwag pa dito. Yada Yahuwah sa atong topic karon igsunan mao ni siya paying tribute taxes to Caesar.
Muna siya, Brother Sakak, ang ato karon nga pagaisgutan. Paying tribute taxes to Caesar. So, muna siya ang usa ka topic diha sa Matat Iao, kung kamo na aming mga kasulatan ablidaan sa Matat Iao chapter 22 verses 15 ngadto sa 22 mga kaigsunan. So para nga maablidaan ninyo, mabasa na ninyo para nga inig pasabot namo diri ni Brother Sakak. Dali na lang, dali no? na lang yun. Ang pagsabot kay nabasa naman daan ninyo. Kay murag nakita ra ba nila ko murag katobya ning gisugdan na sa glinla si Yausya dito sa templo nga pahitungod sa pagbayad sa buhis. So ilang itrap ni si Yausya. So adto na siya pamaagi sa paglitag. Usa ni ka pang pamaagi sa paglitag nila kang Yausya. So alang sa iyas kalendar gison nakita sa ika-22 ka adlaw sa ikatulong buwan atong gitawag kini Kadas Shalas, may sunan. Diin Kadas Shalas 2025, and always we declare this the year of Yahuwah. So that being said, let us proceed with reading Tahalyam 99 verse 9. Mabasa ba na nimo, Brad, or atong kana gamay? Takilig gamay kana. Okay. Tahalyam or Salmo 99 versikulo 9. Bayawa ninyo si Yahuwah nga atong aluwa ug managsimba kamo didto sa bungtod sa iyang pagkabalaan kay si Yahuwah nga atong aluwa balaan man. Okay. So, higala na ay paggisgot diha may tungod sa pagbayaw. Bayaw, usab natong ibayaw, kamot yun, di ba? Oo, ato yung ibayaw nga bayaw mga kamot. Mga kamot. Kay ang Shamaya mo man dito ang iyang trono. So, ang yuta og sa lain pang pagkasulti sa uban nga mga writings mo man iyang tumbanan, the footstool. The footstool of Yahuwah. So, mo na gisonan nga inig ingon diha inig ampo ni siya, no? Inig ampo o inig daig man. Ibayaw gyud. Ang naagid ang pagbayaw. Ibayaw gyud nimo ang imong mga kamot, ang imong hunahuna didto niya. Nya kini wala gayson wala lang ni magisgot og babae lang o lalaki lang ang magbayaw kundi tanan. Ang tanan, ang tanan nga mga tumutuo ug nakaila. Kay mo may ang istorya diha kinsa katong tanang nga kan. Nagatuo. So igaligson ingna diha nga bayawa nya naghisgot siya og pangalan. So mo na Brother Sakak nga labing importante gyud nga ang tinuod nga ngalan kay dili ang titulo. Inigbayaw man gud nato, dala naman diha ang atong pagsimba, ang atong paghalad, pasidungog, di ba? Mao gyud siya. Kay mo man na siya kay ang pagsimba ug pagampo mo gud sa matter of communication mo gud. Communication mo gud siya, and then once mag-communicate ka, you cannot be direct your message to the people nga o the person nga imong gi-communicate kung dili ka kailan niya. Kinahanglan i-proper address gyud na nimo ang imuhang communication. So okay, so mo na iglesia no nga ingon diha ug managsimba kamo didto sa bungtod sa iyang pagkabalaan. Kay si Yahuwah nga atong aluwa balaan man. So Mount Zion ni kung sa English pa Brother Sakak diin pagasimbahon siya dito sa Mount Zion. Okay, muna gitawag diha nga balaan nga lugar o balaan nga bungtod, kumbaga Mount Zion kung sa English siya. Or Zion. Zion. So higala mo ni siya nga sa mga born Yasaral nagi sila dito ana. Moadto gid sila. Moadto gid sila dito. Ug adto sila dito magdaig. Magdaig sila, mobayaw sila silang kamot ug magaila sa pangalan gyud ni Abba Yahuwah. Nya kita karon kay layo man ta, wa man ta dito. Ato lang ipunting nga itong mga kamot o nga pagbayaw nga itong tubang tangad asam ni dapita ang Yasaral. So katong sa nilabay nga Domingo nga kung asa dapit ang templo ang Hayakal, ato ka tubang. Atubang dito. Atubang jud nga to. So ingunana ang mga practices sa mga tumutuo labi na ni Daniel o Daniel nga nato dito sa Babylon, di ba? Babylon, dito sa Babylon, pero magampo siya, matubang din siya rin sa dapit sa kwan, Jerusalem. So, yung na ang mga practices, mga isunan. So, that's not only practice during those time, but even now, nga
as we are now matod pa sa uban nga we are now in the generation X or generation Z, no? Nga kung magdaig ta, magbayaw ta sa ato ang mga kamot ngadto ni Aba, we must be facing to kanang Jerusalem. So, higala mo ni siya ang atong gihatagag pagtagad. But in terms of accuracy, no, kay usahay di maguta ka accurately asa man ginidapit, no, kay labi na og naata sa lain-lain nga mga lugar. Mao lain-lain nga kontinente. To be safe, no. Bayaw na to atong kamot padung ato sa ibabaw. No? Kay ana, wa kita masipit. Why sipiat na kay to padung sa ibabaw niya to. So, mo na iglayson nga atong gitagag pagtagad dinhi nga ang ngalan gyud atong ilhon. Ilhon gyud. Kay ato mang bayawon, ato mang simbahon, ato mang kantahan siya. So ang mga titulo ato lagi na isa likway. Isa likway na to. Ipadapli nato ng mga titulo. Ipadapli na mga titulo kay kanang mga titulo sagabal lamang kana sa imuhang pagkig-communicate ngadto gyud sa hingtungdan. Sa insakto gyud. So higala mo ni ang upat ka mga litra sa pangalan ni Abayaoa. Una ta diri ya or yad, letter Y, igaligson, plus ha or hey, igligsonan, letter AH mo ni siya. So Y plus AS mo na mahimo siyang ya. Then followed by U or uwa, letter U, mga isunan. Muna siya, no? Yahoo, and then lastly is ha or hey, sounding as AH muna. Yahoo-a. Ya-uwa. Yahuwa o ya-uwa. Mga kaigsunan ang ato nga ngalan gyud sa atong langit nun nga mahan. Unya makita na Brother Sakak sa Shamot 3:15. This is my name forever and this is my remembrance to all generation. That means nga gikan sa kinaunahan hangtod sa katapusan nga henerasyon ato gayud siyang hinumduman kay siya mao ang nag-inusara nga alua o ato ang creator o magbubuhat. So hinumduman gid siya sa tanang to all creation, di ba? So mo na higalaigson ang kamaturan din na. So that being said, kini wa tay duda kay naa man po ni siya sa nakulit sa mga bato. Brother Sakak, kung kining maong bato tuan ni karon dito gitago nila sa museum sa Jerusalem. Sa Jerusalem. Jerusalem na dito nakabutang gyud ang maong bato di nakulit ang ngalan ni Abayaoa maisunan. Unya dili lang kay sa mga bato lang makita po na nato sa mga ngalan siguro sa mga Bible character. Sa mga Bible character like kining Abram, gikan sa Abram gi-insert ang AH diha sa uman sa letter R mo na name mo siyang Abraham. Ham. Nya ang Sarai nga AI ang ending gi-insert pud ang AH diha nga usa sa mga litra sa pangalan ni Aba mo nahimo siyang Sarah. Instead nga Sarai nahimo siyang Sarah. Gala basahon na ninyo Genesis chapter 17 verse 5 and 17 verse 15. Mabasa ninyo din na usab gyud ang pangalan gikag Abram nahimong Abraham, Sarai nahimong Sarah. Muni giingon nga doon na siya gitawag og evolving. Na-evolve. Kumbaga sa ato karon na apoter, na-restore pud ba, no? Ikaw Alex man ka, no? Alexander. Pero sa imong restored nga ngalan, Sakak. Ban Yao. Okay, so mo na may sunan nga naay mga progress and development. Yan diri sa uban nga mga ngalan sa mga prophets, Elijah for example, Brad, no? Kining Elijah kung imong tan-awon lang wa kay di ka kakaaninaw ba nga naa day connection sa man kay letter J man. Letter J unya imong kuno na Elijah. The letter J was late discovered. Wala pa gyud na discovered during the time of Al-Yahu. So mo na election nga balik lang ato sa ancient nga ngalan kini si Elijah Al-Yahu. Al-Yahu din na siya kung ato ta sa ancient niya nga name. Okay, so like for example, Zephaniah. Sa English, Zephaniah na siya. Kanang IAH, di ta kasabot ana nga kana di ay connected na sa ngalan ni Aba. Okay? So, Zephaniah, kung imong tan-aw dito sa pinaka-ancient gyud nga Hebrew Paleo-Yahudiyat, Chapan Yao. Chapan Yao. Chapan Yao. Sige lagi son. So,
Muna, that being said, what I do na, may sunan kay naaman tay mga references nga ang original gid nga mga ngalan sa scriptural characters also bears the name of Abba Yahuwah, mga isunan. Ari kita kang Yehusha, basahon ta brother Sakak ang Jacob chapter 1 verse 22. Jacob or James chapter 1 verse 2. 22. 22. Chapter 22, no? Chapter- Verse 22, chapter 1 Okay. sa Jacob or James, no? Nagkanayon, apan himua nga magtutuman kamo sa pulong ug dili lamang panimati, no? Dili lang kay panimati nga nagalimbong kamo sa inyong kaugalingon. Okay? So, igala, klaro kayo ang maong bersikulo nga giingon ni Jacobo si James mesunan nga ingon pa niya apan himua nga magtutuman kamo sa pulong. So dunay action word. Una gid action nga buhaton mao ang pagtuman, okay? Og dili lamang magpapanimati. Okay? Kamo sa mga nga nagalimbong kamo sa inyong kagalingon. Sa tapa kung igo lang na ita nanimati, Nagalimbong ta. nya wala tay Himo nga action. nga action in obedience. Oh. Ang nitabo day brother Sakak, sama ra nga atong Gilimbungan ang atong kaugalingon. ang atong kagalingon. Oh, nga no? Kuan kayo no nga nakadungog ka lang, but wala kay reaction. Wala ka reaction. Wala kay gibuhat, wala kanan. So considered ka nga imong gilimbungan ang imong kaugalingon. Kagalingon. So mas maayo gid ay nga once nga makadungog ka, and then imong tumanon, imong buhatan og aksyon. Kung gisugo ka nga magdaig ka, so dili lang kay ingon ka nakadungog lang ko nga magdaig ka kita. Pero So, kinahanglan gyud ay ka nga mo action ka. Magari action. You take action. No action gyud. Brother Sakak. Kay bisan gani sa social media, di ba? Brother Sakak nga kung makasabot kita sa social media. Kung nay friend nga mag-message nimo, unya natan-aw lang ba murabag ka nang Gisin mode? Scene mode lang ba? Same O mode. di ba? Unsa mang message kay imong gi-send ngadto niya sa imong friend. Di ba? Ikaw for example, gi-sendan kag message unya pagkahuman Gisin mode lang. scene mode nimo ang iyang message. So unsa may imong gi-send dito niya nga message niya nga imong gi-send mode lang. Wala Okay? lang. Wala ra kag gibaliwala nimo siya. Okay. So ito pa dili Nothing. siya importante. O dili siya importante nimo. Oo. Although ang iyang message importante, pero gibaliwala lang nimo because you don't mind him or her. Wala nimo siya gikuan nga bahala na siya dai, kitsam na siya. So Ana ra. sa ito pa dili mo grow and dili mo progress ang inyong friendship And communication. ang communication tungod kay wala may gitawag nga back and forth nga feedback, no? Wala kay gipakita nga murabag the reaction is common reaction is you show your interest with them ba. Kung wala kay interest ngadto niya, wala jud kay reaction. Mura sa siya sa mensahe niya. Arita diri sa iyang bersikulo nga gingon nga iyang gihatagag diri pagtagad nga kung kita nakadungog sa pulong kina naagit tay pagtuman. Doon na kay pagtuman. Naagit tay action. Yes. Kay kana pagpakita og padayag nga interested kita, unya naagit tay tinguha no nga mo sunod. Musunod niya. Nya in that way wala na to limbungi ang atong Wala na kagalingon. to malimbungi atong kaugalingon. So yun So, ana day na. let's not be hearers of the word but be doers Doers also. of the word. Kay it's to tango kung maohon magaling na. Once you heard, you should have to make action. Murag yun ana. Murag kakuan nga action agad. Kay mahimong imong gilimbungan o gitikasan ang imong kaugalingon kung dili ka mo himo og aksyon. Nga naman nga nahog nga gitikasa imong gulingon tungod kay ang pulong manggod nga niabot ka nato dili man na gikan lang sa ingon ta ordinaryo nga person but gikan man gid na ni Abba Yahuwah. Gikan ni Abba Yahuwah. Ginaginiyaw siya. So mo na nga ang tao nga dili mo hatag og response ni ana then sama ra nga iyang gideceive, iyang giilad ang iyang kaugalingon. Yes.
So higala sama ra pud ini nga amo naman ning gibandilya diri ang ngalan more than 4 years na may sunan unya ang pangutanan na by action. Oh. Pare sa nilang duha karon sa atong gibuhat dito nga naghimo ta og Immersion. Kini silang duha so since nga nadungog nila og na pamati nila ang uban pang mga walaw mga pagtulunan, they do their action. No, they do their obligation. The obligation is they making a covenant and then conduct immersion. So, igala, mo na importante din nga dili lang yun igo sa pagpanimati lamang. Okay? But kinahanglan na agitay action. So, Yes. sama nini, ato nang gibandilya ang ngalan, Abayaua, o ang karon ang ngalan Yausya. So, kinahanglan na agitay action nga buhaton. Okay? Ang action nga buhaton, mo na, usa na, pagtawag. Pagtawag sa iyang tinuod nga ngalan. Iyang tinuod nga ngalan. O ang pagdaig. O ang pagdaig kaniya. Sa igala, mo ni siya ang 5 ka mga litra sa pangalan ni Yausya. Yaha-u, first 3 letters mo gyapon ang ngalan ni Abayaua. Kini murag W but shan, less it sound. Mo na siya. And then last is mura sa letter O but ayan. Igala mo na, no? Yaha-u-s-a. Yaha-u-s-a. Yahusya. Yausya, may sunan. Ang tinuod nga Misaya, nga diin na-reflect pod kini sa Hallelujah Scripture, na sulat diri sa mga buhat 4:12. Acts 4:12, lagka na yun. And there is no deliverance in anyone else, for this is no other name under the Shemayim given among men by which we need to be saved. Just because Yahuwah's the name of Yahushua means Yahuwah saves. Muna yung galagson nga kinahanglan tawgon na to ang ngalan Yausya or Yahusya may sunan kay kini nagakahulugan Yahuwah or Yahuwah saves and Yahuwah delivers. Yes. So, igala in application yan na muna nga sa atong mga pag-awit may sunan diha sa mga pag-ampo atong i-restore na ang iyahang ancient nga ngalan. Ato maning naawit na ang kining unang stanza sa Sing Praises kay Abayaua. Karon ari kita sa ang Yausya, manatani ana. Arita karon sa ikatulong stanza mo ni ang Ruk. Okay? Ruk, Brother Sakak, is uban i-pronounce na nila as Ruwak, no? Ruwak. Or but if you pronounce it in a Hebrew Paleo Yehudiat nga pamagi, Ruk may sunan. Ruk. O sa dating kuan na balaan nga espiritu, di ba? Holy Spirit. Okay. Holy Spirit. So Ruk ni Yahuwah may sunan. Okay. Ruk ni Yahuwah, Ruk ni Yahuwah, dihogog tandog ni Yahuwah, buhaton mo. Ruk ni Yahuwah, Ruk ni Yahuwah, gawas nun nga kinabuhi among nasinati. Daigon ka o Ruk ni Yahuwah, simbahon ka o Ruk ni Yahuwah, mupailalom kami sa dihog mo Ruk ni Yahuwah, sundon ka na mo sa tanan nga panahon. No pailalom kami sa dihog mo Ruk ni Yahuwah, sundon ka na mo sa tanan nga panahon. Yada Yahuwah,
Yada ya uwa. Mga kaigsunan, mao ni ang third stanza sa maong awit nga diin sa nilabay ato na pod nga hatagan o pagtagad ang ngalan ni Aba Yahuwah and Yahusha, mga kaigsunan. So, ari kita sa pagpadayon alang sa atong paghisgot sa maong topic. Paying tribute taxes to Caesar, mga kaigsunan. So, abli dayon inyong mga kasulatan, Matatiao 22 verses 15 to 22, mga kaigsunan. And of course, ang atong programa, ang tingog ni Yahuwah, pinaagi ni Yahusha, mga kaigsunan. Hatag gamay og background ining maong Matthew 22:15 to 22, mga kaigsunan. 4 controversies related to the major types of rabbinic questions. Kining ato nga pagaisgutan, kaigsunan, gikan karon na ay mga upat ka mga rabbinic questions, meaning mga pangutana sa mga rabay, no? Mga kaigsunan, ngadto kang Yahusha. Mao ni siya ang una kining Matthew 22:15 ngadto 22 is about wisdom, no? Kay diri masukod gyud kung unsa kamaalamon si Yahusha. Kay lagi naa may litag lagi. Lagi kanang bitik-bitik style ba? Bitik style ha gihimo. Mahirundom ko ni sa una ba kanang naingon ani bitaw nga murag bitik-bitik mo bag style ba plaza ba independensya kanang debate-debate bitaw nga kanang bitik-bitikon ka murag dasagol ilad-ilad ba. So ikaduha ila igsoon nga rabbinic question kini gitawag mockery against a belief, no? Usa ka tampalas tungod sa usa ka pagtuo. Versikulo 23 ngadto 33, chapter 22 gihapon may sunan. Nya ang ikatulo ani mo ning gitawag nga moral conduct. Okay? Question on moral conduct, chapter 22 verses 34 ngadto sa 40. And then ang pinakalas ila igsoon mo ni siya ang scriptural contradictions. Makita nato sa sunod nga mga Domingo nga atong pagaisgutan. Mo ni siya, no? Chapter 22 verses 41 to 46, mga kaigsunan. So mo ni karon atong tan-awon ang Pharisees attempt to trap Yahusha at the heart of all submission to government. Okay? So ang punto day ani Brother Sakak, no? Unsa di ay ang gitudlo ni Yahusha parte sa pag-submit sa government. Mo ni ang concern diri. So kinahanglan gyud ita nga dunay submission. Naay submission sa government. Pero unya naay mga terms and condition nga atong pagatan-awon sa unahan unya. Kay kini gisgutan sa 1 Peter chapter 2 13 to 17. Okay? Unang patar o Peter chapter 2 13 to 17 nga diin aduna kitay pag-submit, no, ngadto sa mga leaders nga diin naa sila sa posisyon. Okay? The point here is allegiance to government is part of allegiance to Aba Yahuwah. So meaning ang ato di ang paghatag og respetar o pag-submit ngadto sa gobyerno kini pod bahagi o bahin sa ato nga pagpadayag sa ato nga ingon ta allegiance ngadto ni Aba Yahuwah. So mo na kinanglan di na to wag tangon katong pinaka-primary gyud nga allegiance and loyalty na to kay Aba Yahuwah. And then secondary ani mo ang ato sad nga paghatag og allegiance o pag-submit diri sa government kumbaga, mga kaisunan. Okay? And Aba Yahuwah has a greater claim. If a choice must be made, the believer must obey Aba Yahuwah rather than human being. So, muna natay terms and condition ni ana, Brother Sakak. Acts chapter 4 verse 19, Acts chapter 5 verse 29, in which balik ko nato na unya nga kung asa diin si Patar o si Yaokanan gi-question sila diri ba. Okay? Acts 4:19. Kay ang Acts 4 prior ana Acts chapter 4 verse 1 kato patong naayo bitaw tong makililimos.
Nga naayo. Oo nga ayo mo man siya ang Mm. ang background ng Acts chapter 4. Oh. So mo na nga giingnan sila sa mga religious leaders nga ayaw ninyo ibalita ning naayo ning mao nga beggar. Ayaw ninyo ibalita. So gibawalan sila. O gibawalan sila nga Oo. ayaw ninyo ibandilya. Ayaw ninyo ibandilya. So mo na ang pangutana diha musubmit ba sila sa mao nga buhat man to siya ni Aba Yaowa. So meaning, kung mabutang sa alanganin ang atong loyalty, ang atong allegiance ni Aba Yaowa, okay, kinahanglan mo pailalong kita nga to ni Aba Mo Yaowa. sabit yun da. Submit na nga to ni Aba Yaowa rather than mo submit ta diri sa atong government. Government. Okay? Kaya nga naman, diha sa Acts 5:29, nagaingon man dinha nga diin ingon diha nga ingon sila ni Patar, ingon pa niya nga we rather obey Yahuwah than men. So, kumbaga, muna na terms and condition. Kung ma-question ang atong loyalty o ang ihang mga pulong, okay, then kinahanglan mag-prevail yun. Ang atong loyalty sa Torah ngadto sa iyahang mga pulong kaysa unsa ang mando sa tao. Kay malagmit man o pwede man brother sakak nga ang gobyerno makahatag siya mga balaod kumbaga nga musumpaki. Musumpaki ngadto sa kagustuhan. Sa dili iyang kabubuton. Nga dili iyang kabubuton. Pero karon diri tan-aw nato sa senaryo nga gilitag nila si Yaosya, tan-aw nato kung unsa ni Yaosya pag-interpret ang mao nga kaya mga mao nga litag kumbaga Tanaw na tubig yun sa paglusot ni Yaosya. giunsa niya pag-lusot mga isunan. So mo ni siya nga is about Yaosya mga isunan. Karon atong tanaw no manata niya atong parable of the wedding banquet. Okay, verses 1 to 14. Karon ari kita nakatutok nining mao nga paying tribute taxes to Caesar. Okay, mga isunan ato kining pagpadayonon sa paghisgot. So higala tulo ka buk importanteng mga punto diri, the setting verses 1 to 16, rather 15 to 16 iglaigsoon. Nya ikaduha diri nga punto, the interaction with Yaosya. Verse 16 nga to 21. Unya ang last iglaigsoon na kining conclusion. Unsa may conclusion ni tabo verse 22, they depart in defeat. So, mga higala, mao ni ang ato karon nga pagatan-awon sa magapadayon kita. So, una, the setting, the plot to entrap Yaosya. O, the trap nga plano nga ilang bitcoin. Okay? Nagplano na sila. Plano sila daan nga ilang bitcoin si Yaosya. Balik kog basa, Brad, sa versikulo 15. Matatyao or Mateo 22 nga bersikulo 15 nagkanayon. Unya na mahawa ang mga Parisiyo ug na nagsabot-sabot sila sa ilang kaugalingon kung unsaon pagbitik kaniya sa iyang pagpanulti. Okay, so again, muna siya ang background, no? Unya na mahawa ang mga Parisiyo. So to mga Parisiyo din ang yang kontra diri, no? Okay, ang mga Parisiyo din nisagol din siguro ning adto sa crowd. So ning padaplin sila kay dito sa unahan nagsabot-sabot sila. Nagsabot sila. Nagmeeting sila. Mga naa sila yung mga hungihong dito sa ilang mga plano ba, no? So mo na parang di sila madunggan. Palayo sila. Palayo sila. Kay mo na ilahang kausa dito o ilan sila hokus-pokus ito nga. Daan na sila plano, gahimon na silang plano siguro. Ato ni siyang Bitcoin kay tuyo ginila mga isunan nga kung mabitik siya o siya mo na panahon nga ilang dakpon. Madakop na nila. Kini mapilde na gini nato. Ana ba? So mo na may isunan. So what was the intention of their plan? Mo ning ang tubag nito isunan. They took counsel and discussed how to get evidence against Yaosya. They have no intention to get to know the truth, but only to trap him. So, maaptik yun ni si Maalamon, si Yaosya, kay na-discern niya daan. Na-discern niya daan, niya kini, binuang gini. Binuang niya. Di sila seryoso nga, makaibaw sa kamaturan. Okay, warabag,
baski pag-unsa pa siguro isulti ni Yausya, ang gipangita ani mga tawhana diri nako sipyat ra gyud. Pietra. Tama. Okay? So, muna, Brother Sakak, no? Ang setting ini. Now, ari kita sa sunod. The sending of the Pharisees' disciples with some Herodians. So, muna siya ang sunod nga hitabo. Gipadad-an si Yausya og mga grupo sa mga tinun-an sa mga Parisiyo. Okay? Kauban ang mga Herodians. So, pero basa, Brad, sa versikulo 16. O padayon ta sa Mateo 22 versikulo 16. Nagkanayon. Tungod niini ilang gipaadto patuan siya sa ilang mga tinun-an. Kauban sa mga Herodiahanon sa pag-ingon. Okay, diha lang sa. Okay? So, muna siya mencionan, no? Ang 16 letter A. Nga, kabahin niya ng maong tibuok nga bersikulo, muna ang gibasa ni Brother Sakak Maizunan. Tungod dini ilang gipaadtuan siya sa ilang mga tinun-an kauban sa mga Herodians. Okay? So, naa sila back up. Doon na sila back up. Na-back up diri ang mga tinun-an sa mga Parisiyo nga mga Herodian. So, pangunta na, usa maning mga gitawag na to nga, who are the Pharisees? Kinsa maning mga Parisiyo, no? Parisiyo, mentionan mo ni siya, they are followers of Judaism who are not involved in rabbinic leadership. Lahi po di sila nga grupo. Lahi sila nga grupo, nya wa sila na-appeal sa gitawag nga mga leader. Leader gyud sa kating mga rabbinik mao man ni siya katong naa gyud sa kasimbahanan siguro. Natong panahon na. Mga pari. Mo ni mga pari, no? Natong panahon na. Nga diin kining mga Parisiyo mo ni silang mga expert of the law. Okay? Pero wa sila'y kabahin dito sa leadership. Leadership sa mga gitawag diri nga rabbinic leadership. Okay? Sure, pero mga followers sila sa Judaism. Mga Judaism sila. Followers sila na sa Judaism. Okay? So, muna siya mentionan. Now, moving on. So, kinsa maning mga Herodians? They are supporters of Herod and therefore of Rome. Kay si Herod, murag mo man siya ang political nga person nga ingon ta gibutang sa Rome. Okay? Kumbaga sa kuan pa. Siya ay hari diha ang gibutang. Siya ay gobernador, kumbaga. Na ay gobernador, no? Dili siya gobernador kaya may kuan ang mga Romans man. So, gobernador, siguro, gobernador niya, mayor ni siya sa lungsod, murag ginana siguro. So, in other words, mga political person until the time. Nga under sila sa paggoberno sa Roma. Okay? Nga diin, na-assign sila dito sa maong ato nga lungsod. Or sa Jerusalem o Israel yun. Sa Israel, tatibok na naso sa Israel, mo ni si Herod ang gi-acknowledge ito. And then, gipadad-an og mga supporters ni Herod. So therefore, diri karon makita nato nga naay gitawag nga political kuan ba, no? Political power. Kay ang ilahang pangutana mulambigit sa niya mga political issues. So ato ni siyang tan-awon unya, Brad. So they wish to have a Herodian control of Palestine. So mo din siya ang mahitabo nga kining mga Herodian supporters ni sila ni Herod. Nya si Herod mo ni siya ang nagsimbolo nga siya gibutang sa Rome diha. Mo ni nga gipadad-an sila dito kay ganahan sila nga sila may mag-control, magdominar sa Palestine. Okay? So muna mga kaisunan. The interaction with Yahushua, they use flattery words. This does not mean they accepted Yahushua. So, nade na siya, Brother Sakak, no? Nga kanabitang use of flattery words, no? Nga marabag ka nang sa ato pa pinulungan sana. Ulog-ulog lang, no? Mo na siya ang mahitabo din. But their statement about Yahushua is what they said, that you are true and teach the way of Alua in keeping with the truth. So, kanadi ay nga pagkasulti nila, samara nga ilahang
gigamit nga na nga mga words pero just to flatter o kanang murabag Ulog-ulog. mo feel siya o siya nga importante siya Importante siya. or girespetuan siya. Mm. So pero ang kamatuoran dili gid siya wala gid sila gusto mahibalo sa kamatuoran. Mm. Okay? So muna siya may sunan, Yahushua is the truth. Sumala pa sa John 14 verse 6. Okay? And the interpreter of Aluwas Torah. Chapter 5 sa Matat Iyao versikulo 17 at 20. He embodies all moral truth and everything in keeping with the truth, namely righteous living. So, mo gina si Yahushua mga kaisunan. Nga diin, kung siya mag-istorya, nag-istorya gisa sa kamatuuran. Kay ang tanan nga mga ingunta moral truth na agidiha ni Yahushua. Ug siya po, Brother Sakak, ang nag-interpret sa Torah, mga kaisunan. Okay? So, moving on, diri sa sunod nga bahin, Brother Sakak, diri sa ikaduhang bahin sa verse 16. Okay? So, katong una ganyang imong gibasa, okay? Ato karon tan-aw diri i-prove nato nga sa ikaduhang portion karon mo ni siya ang flattery. Okay? Sumpay, Brad. Sumpay ta. Magtutudlo hingbaluan namo nga ikaw maminatud anon o maminatudon og nga natudlo mo sa matuod ang dalan sa alwa. Sa walay pagtagad kang bisan kinsa. No? Okay. Kay wala mo pagtanawa ang pamayhon sa mga tao. So, mo ni siya ang itong ingon tari nga flattery. Pag ulo-ulo nila. Kay wala man kuno si batot pa, wala nimo pagtanawa ang pamayhon sa mga tao. So wala mabuti pa wala nimo ginapili. So, klaro kayo nga kung ikaw on the part ni Yahushua, murag kag mapil nimo nga importante di ikaw kay murag grabe man ilahang pag-acknowledge, no? Ang ilang pagdawat sa unsay ako. Kay i-acknowledge ko siya nga ikaw may teacher. Nya sa imo pagka teacher matinud anon ka nga magtutudlo. Kay ginatudlo mo ang mga matuod nga dalan paringon sa alwa. Gamit pag espiritu nga espirituhanon nga mga word, no? Kay ulog-ulog lagi. So higala mo ni siya ang dako kayo nga mingunta punto kung sakyan ba ni Yahushua. Okay, so atong paminawon ang mura man sa di siya og na picture out niya na picture out na daan nila ang mga panghitabo nowadays. There are so many the same sittings like this now nga nagamit sila. Nagamit sila. Unya di ay wala pod sila hapong kasing-kasing sincero sila nang ang ilang tuyo is ang pagbitik na pod di ay. No? Okay, so murag nagplastada. Para malingla lang ang tao. Nagplastada una sila sa unsay ilahang baga plataporma nila. Plataporma yung malinglahon na di ay. Ang sunod ni atong obserbaran. The loaded question mo ni ang ato karon tan-awon bersikulo 17. Okay, Brad, pwede kong basa aning versikulo 17. Padayon ta sa Mateo 22:17 nagkanayon. Busa isulti kanamo unsay imong hunahuna. Uyon ba sa balaod? Ang paghatag sa buhis kang Cesar kun dili. So, nana din ha, no? Doon na mga sugod na ang paglingla. Okay? So, higala, mo ni ang ilahang pangutana. Loaded question. Kumbaga, doon na palaman. Na yung mga unod o mga palaman nga mga pangutana. Unsay imong hunahuna? Uyon ba sa balaod ang paghatag sa buhis kang Cesar? Or dili? Okay? So, muna ang dako kayo nga pangutana. What do you think Yahushua is expected to give a correct answer? So, sa kay imong tan-aw may suna, no? Now, sa di pa nato natubagon,
as a background, may sunan, nganong importante itong politics ganiha nga atong nahisgutan, kay there are 3 taxes Jews give, o kining mga Hudiyo, give at that time. Mga Hudiyo na itong panahon na, tulo ka mga taxes. Katulo sila, tulo ka buhisan. Oh, tulo ka buhisan. Tulo ka buhisan ang ilang pagbayaran. Ang una, kanang gitawag nga temple tax. Sa Hayakal. Ato sa Hayakal. Hayakal, chapter 17, verses 24 ngadto 27. Ang ikaduha, kining gitawag nilang indirect taxes like customs duties, sales taxes, Due for the government na. due for the government. Okay, and take note, dili na moadto sa nasod sa Israel, moadto na sa Roma. Sa Rome. Moadto na sa Rome. So, mura ni siya og dunay gitawag og national taxes. National taxes, may sunan. And then, ang ikatulo, ikalaing sunan, muna siya, no? In a direct pool or head of tax paid only to non-Roman citizens. Sa to pa, ang katong mga non-Roman citizens, mo ni ang gi-required sa ilaha. So sa to pa, dako kayong Ang katuning gitawag pabugat, kumbaga. pabugat yung mayo kay Oh. dili ka Roman citizen, sa to pa kuan ka kanang Na kay double taxes ka. double taxes ka kay immigrant man ka. Oh. Ug baga sa kuan mga dili mo taga dito. Mo nga na. Yeah, ang ikatulo, brother Sakap, muna siya. The third, it become form of tribute paid by all subject peoples. Okay? Sa to pa, silang tanan ng mga Judaism o mga tao dito, yan itong panahon na, kailangan sila muhatag yun. Mahatag sila bayad Okay. sila obligado lagi. Muna gitawag niya nga tribute paid by all subject peoples. 1 denarius annually for adults. This third was opposed by the Jews at that time. So, aning ikatulo di ay nga collection, ginakontra sa mga Hudiyo ni atong panahon na, Brother Sakak. Okay? Yahushua is in trouble now and how he is going to answer. So, saan ka na ni Yahushua pag tubag ani, no? So, ato ni siya karon nga pagatukion, mga kaigsunan. Yahushua's first response. Okay? Exposing their true intention, versikulo 18. Then, ang ikaduha, the request for the coin, versikulo 19. Pwede kong basa, Brad, ang versikulo 18, makita nato unsay ilang intention. Wala ni siya ang intention lang. Wala pa niyang tubag. Wala pa. Mateo 22, versikulo 18. Padayon ta, apan naila ni Yahushua ang ilang pagkadautan. Og nag-ingon nganong ginatintal ako ninyo mga saling kapaw. Okay? So, igala, naklaro na dire karon nga even si Yahushua na discern na niya. Iyan ang nasabtan unsay intention, unsay tumong ug tuyo sa ilahang pangutana. Naingon pa niya nga nganong gitintal ako ninyo mga salingkapaw. Salingkapaw, burag kaning Okay. So, taphaw. gi-expose na karon ni Yahushua unsay ilahang intention. Padayon kita, Brother Sakak, the request for the coin, versikulo 19. Versikulo 19. Ipakita kanako ang salapi sa buhis. Og ilang gidad-an siya sa usa ka denaryo. Okay. So, muna, nangayo si Yahushua og usa ka salapi. Unya, gitagaan si Yahushua og usa ka denaryo. Okay? Coin. Okay, muna ang gihatag. Yahushua knew their evil intent and linked them to the wilderness generation. Okay? In the rebellion and apostasy. Igala, watay time, but pwede nimo basahon ang Deuteronomy chapter 1:35 and Deuteronomy 32 verse 5 and verse 20 sa Deuteronomy 32 verse 5 and verse 20, mga kaigsunan. Now, why are you testing me, you hypocrites? Kamo mga salingkapaw. Salingkapaw, hipokrito. Okay? So, igala, mo ni siya ang ingunta ang nakatago dito nga ilang mga tumuong tuyo.
nga ila lamang sulayan si Yahushua. Muna ni resulta sila sabot-sabot. Kay nahitabo na po ni siya dito sa chapter 6 sa Matthew, verse 2, chapter 15, verse 7, okay, ikaligson, o chapter 15, verse 23. Nahitabo na po ni siya sa nilabay nga mga chapter. Nga ilag yun nga sulayan. Sulayan yun nila. Yahushua. They are hiding their true purpose, pero kang Yahushua, dili nila matago mga isunan. Yahushua said, show me the coin. The coin they brought has the picture of Tiberius Caesar, son of the divine Augustus, was an idolatrous and broke the Decalogue of Deuteronomy 5 verse 8. Kaya ingon man diha ang Deuteronomy 5 verse 8 nga ayaw ka magkulit og mga linilok nga mga larawan. Kaya ingon po na diha sa Exodus 20 verse 4 and verse 23. Igala igsoon sa Exodus 20 o Shamot 20. So, igala mo ni siya ang napalgan, unya yaw siya second response. Okay, atong tanawon brother Sakak, ang ikaduha niyang tubag, the introductory question and their response. Versikulo 20, Brad. Versikulo 20, kanayon. Apil lang po ang versikulo 21. Lahos nga res 21. Unya siya nag-ingon kanila, kang kinsa kini nga dagway o kining nihisulat sa 21, sila nagaingon kaniya, kang Cesar. Unya siya miingon kanila, nan, magbayad kamo kang Cesar sa iya ni Cesar og sa aluwa sa iya sa aluwa. Okay. So, dili na ron makita na to ang tubag ba ni Yahushua nga puno gid siya sa kaalam. Nagisay kibaw. Pintok gid kayo nga pagkatubag. Kay ngano man kang magbayad, di man ka magbayad ni Cesar nga naa man ni kang Cesar man ni. Iyaham gid na. Iyaham gid ni. Unya ang para sa aluwa, mihatag sa aluwa. Mura ingon ana. So, nindot kay niyang pagka-interpret. Iyang gihanay. Iyang gihanay. Okay, what is give to Caesar what is due to Caesar. But give to alua o kang abayoa what is due nga to niya. Okay? So, muna ginagsunan ang tubag ni Yahushua. Okay? Yahushua asked them whose image it is. They told him Caesar. Okay? The principal pronouncement din sa versikulo 21, they asked, is it lawful to give to Caesar? Mumunto ilahang pangutana, brother Sakat, di ba? So, ang tubag ni Yahushua, give to Caesar which is due to Caesar, and to alua the things of alua. It speaks of one obligation to both the government and to alua. So, naatay obligasyon. Naay obligasyon. Okay? In terms of giving taxes, kitang mga mamamayan, kumbaga, kitang mga lungsuranon o mga namuyo aning mo nga nasod o nini nga barangay, aning mo nga syudad, naa kitay kaakuhan. Natay kaakuhan, doon natin obligasyon. Natay obligasyon. So, atong ihatag ang atong obligasyon. In terms of taxes. Atong ihatag. Ihatag yun na to. Pero angayan. Okay? In terms of kanang espirituhanon or spiritual kwan, atong ihatag po niya ito ni Abayaowa. Okay. So walay contradiction. Walay lalis din napita. Okay. This is also affirmed by other writers in the New Testament. Okay? Pero may mga ginatong mabatikos diri si Paul, no? Pero diri nakapuntos po siya kay naa sa Romans chapter 13, verses 1 to 7. Okay? Nga, respetuhon yun ang naa sa unsay naa gipangayo sa gobyerno. Okay? Kini na-affirm po sa litra sa sulat ni unang Patar o Peter, 1 Peter chapter 2, verses 13 to 17, may sunan. But due to lack of time, pwede po ninyo nga tanaw na may sunan nga naapoy mga references nga gi-affirm po na sa mga New Testament writers. Naari kita karon sa conclusion. They depart in defeat. Okay? Pwede ko basa, Brad, ang versikulo 22. Sa Matthew 22, versikulo 22, nagkanayon, og sa hindunggan nila kini ng hibulong sila og ilang gibiyaan siya og na mahawa. Okay. So, muni ang
Mingon ta nga wa gid nila nabitik. Wa gid na nabitik. Wa nila nasud siya o siya sa litag. Wa nila masuod silang bulsa. Bulsa. Ug bagas ako manalaga pa. Wa nila mapukot. Wala nila mapukot. So mo na nga pagkadung nila niya na. Okay, wa na sila laing argumento. Wala sila. Mahawa man sila. Mahawa sila. Okay, So, they went out prostrated Frustrated yun sila. Tural. because they could not arrest him. Normal reaction kay gano. Na frustrated man sa failure man sila sila gibuhat. Oh. Just because wala gi matago manggod nimo. Walay matago nato. Just because si Yahushua HaMashiach, they are guided by the aluwa of Yahuwah nga diin mo'y nagbuhat nato. So dili nato siya pwedeng linglakon Correct. kay kitang tanan Binuhat. iyang binuhat. So Oh. siya nakahibaw na nato. Correct. Nato pag yun siyang linglahon. Muna. So, mga isunan, dako kayo ni siyang lesson nga atong makatunan nga dili nato parihaon ang atong attitude kinaiyahan sama sa kining mga Parisiyo. No? Kay nga naman si Yahushua dili siya malinglang. Si Yahushua dili masud sa bulsa, mga kaigsunan. Sorry kita sa reflection, brother Sakak, bilang pagtapos. Reflection, giving the state is due. Okay? It's due. Kumbaga, taxes, kung may kitang mga taxes, no? Ihatag unsa ang iya sa gobyerno. Iya sa gobyerno. In terms of taxes. Oo. Okay? Yahuwah, number 2, Yahuwah is Yahuwah in control. Okay? Sa ako nang gistutan nila sa Acts 4:19 o sa Acts 5:29. Nga diin, abay Yahuwah mo yung pinakalabaw, siya may nasayo sa tanan, mo na nga kung moabot man ang punto nga magkasumpaki, ang gobyerno o si Abba Yahuwah dapat mag-prevail yun ang atong pag-respect, ang atong pagsunod. Kanto kang Abba Yahuwah mo prevail. Oo. Kay diri ingon man si Peter o si Patar, ingon pa niya nga mas mo obey kami. Mas musunod mi kang Abba Yahuwah. So mo na gidid-an sila pagsulti pero wala nila paminawa. Wala nila ginatuman. Wala nila ginatuman. Kaya ingon pa nila duha nga mas maayo nga motuman kami kang Abba Yahuwah kaysa tao. Okay? So muna no? Ikatuloy isunan, all human resources to be submitted to Abba Yahuwah. Oo. Kay Naman, sa Salmo 24 versikulo 1. sa atong gibasa ganiha. Sa lain pod nga reference. Sa lain nga Salmo 24:1. 24 versikulo 1. Versikulo 1 nga ang tanang mga butang sa yuta iya Ni Aba. Abba Yahuwah. Oo. Apil na diha kabal man tag unsay naas ilawom sa yuta, di ba? Gold, silver and all. O tanan. Tanan. Iya. Kining atong kinabuhi and all, mga Iya. kahiyupan and everything. Iya. Iha ang tanan. Yes. So muna, brother Sakak, nga all human resources to be submitted To Aba Yahuwah. Oo. So, meaning, dili lang nato ni siya hunonaon nga kita ray mo gasto mag-enjoy nini, but magunahuna po data unsay para ni Abba Yahuwah. Aba Yahuwah. Okay? So, muna no? Give to Caesar what is due to Due to Caesar, Caesar. but give to Abba Yahuwah What is due for Aba Yahuwah. So, we have obligation to the government. As to the resources, Abba Yahuwah owns all things. Thus, we are only His stewards. So, mga piniyalan na ta. Piniyalan. Let us think of using these resources not only para sa atong kagalingon, mga plano o mga kagustuhan, but ato sad nga tagaan og bahin. Ang gobyerno. Ang gobyerno, of course, and of course, tagaan mo og bahin ang mga buluhaton Buluhaton. ni Abba Yahuwah, mga kaisunan. Para nga, ingon diha nga, para nga mo farther, mo spread out ang iyang paghari. Paghari. Oh. So, sama may sunan, kining ato nga gihimo diri sa RPN. Kining atong programa sa RPN, Brother Sakak, di man ta makapawali diri og wala tay Walay gihatag nga finances Yes. sa RPN. Yes. So therefore, naatay obligasyon din Natay obligasyon. sa mga kita naka-avail sa ilahang services, Services. air and uban pa nga mga services sa RPN, Yes. sa diri sa YouTube, FB ug sa radio karon nga nakapaminaw kamo, kami nasad mi obligasyon dinhi. Nagyod. Kita natay obligasyon diri. Kay ug dili ta katuman sa ato ang obligasyon din pwede ta Sa nga tay napoy consequences. consequences pod. Oh, so mo na igaligson nga
unsa man ang mga resources nga naa nato, pwede po nato ni siya gamiton para sa pagpadayon palambo sa mga buluhaton ni Abba Yahuwah. Tinuod. Give to Caesar, what is due to Caesar, but also give to Yahuwah Due to what is due to him. To him. Yeah. And that is mo ang pag-spread out sa iyang mga pulong. Yes. That being said, my sunan, let shalom be unto Yasharal, Jerusalem, and alang sa pag-recognize, may sunan, ni Ma'am LB Canet, ang atong manager, ang atong head technical, si Sir Alex Baino, admin, Miss Angela Bunganciso, technician on duty, Engineer Glenn Tutud, and others, Engineer Narciso Bernante, Sir Carlito Acaso, Sir Ramil Madera, and Engineer Ernest H. Villarisa, RPN Social Media Collaborator and Manager. All esteem and praises kay Abba Yahuwah sa atong pagtapos diya sa mga pagampo. Abba Yahuwah, sa pangalan ni Yahushua, salamat sa nindot nga mga pulong nga imong gihatag, diin kami makapanghuna-huna nga ang mga resources aduna gidi ay padulngan sa imong buluhaton. Ug ang among mga kaakuhan ngadtos gobyerno, labi na ang mga taxes, na ami pag-submit, na ami pag-obey niini. Abba Yahuwah, panalangini ang tanan nga nagadawat sa imong mga pulong nga bukas ang ilang mga kasing-kasing, nga diin nakahatag kini og espirituhanon nga kalig-on og lamdag sa ilang kinabuhi. Tuguti, Abba Yahuwah, nga ang makadungog niini sa mga republics, mag-aabli pod ang ilang mga salabutan. All esteem and praises to you sa mga mensahe nga among nasabwag karon sa pangalan ni Yahushua, among giampok kintanan. Akan, Yada Yahuwah. Ang tingog ni Yahuwah, pinagin ni Yahusha. Unsa ang orihinal nga pinulungan sa mga kasulatan? Unsa ang tinuod nga ngalan sa amahan ug anak? Panultingon 34. Nganong natago ang ilang pangalan sa 2,321 na mga katuigan? Unsa ang mga kamaturan na nagatudlog sa tinuod nga dalan sa kaluwasan? Buot ka bang masayod? Paminawa dinhi sa ang tingog ni Yahuwah, pinagin ni Yahusha, RPN DYKC 675 kHz Cebu. Matag Domingo sa alas 2 hangtod alas 12:30 sa hapon. Madungog nato kini kauban ni